Anyalaki din! Bakit? Nakapalis ka mat. At daka di pa palam. Nadamag ko nga men, asim mangpet gaya man tigayim ko anag na iti balasiw taaw, iti naunday apanawan. Kat inton agawid ha, dumagasak ton ijay palengke, lakay. Kasta ka di bakit? Alangarod Ay ngam na Tay kanayon ko nga ibilbilin kan ka Likli ka mon tay sakit mo. Ay na, di nakman isuro si kadar mo. Bigbigatin nakman nga tan. Palpaligipan ka laeng di na bakit? Mala. In kangaruda, ngam na agan nat kawan. Nagsapa kamot arin mo, Ardina. Papanam, balasang ko. Inak man makisarabo itigayim ko anag gapo ijay abroad, nana. Kalpasan na, mapanak to pa yan ijay palingki. Ta sigurado nga ikanak lakit di iti kwarta da ijay a friend ko. Ha? Imbag man, taadagayim mo ang nagapo ijay abroad? Awang gayam, di mo't na kunam amapan ka pa ijay palingke. Mabalin ka di ti agpawit, balasang ko. Ha? Sure, nana. Uray ka na yun kayo nga agpaw itunggal rumwara. Mayat lata, mayat launay. Ay na, agyaman akno kasta. Mabait lang nga rod. Tamapan ko alaon ti igatang mo, iti ipawit ko amasida. Take your time, Nana Veron. I'll be waiting. Tatang, mabisina kon. Awan pa'y ka din ni nanang. Aguray kalabitan anak ko. Tadanda ni maluton to'y si Dainta. Kan, anya kumangay no awan pa'y ninanang mo. Kat saan namat nga intugot dagito'y kaldero kas kada kaserola. Apay, kusina ayan ninanang mo. Anya kay matan, tatang. Damdamagak laang mat. Ngam kumpurmi matan di sungsumbat yaw. Si Kamat Carmina. Saan mo talaga ang muti maangaw anya anak ko? Kun naklaeng dayjay. Anya ka kadi. Mala, agi na nakakit din tanay. Malutluton ti sidaan. Mangantanton adagos no maluto daytoy anak ko. Ay, aldaw manang. Ano tinao dito palingkay. Ay, agkita man iti mapalingkwa tulungan ka dagiti ginatgatang na. Isupay ba may nayon tingkam kam. Ha? Ni manang di na ti masama ka. Nagado ti kargana. Pay man. Manang di na. Ang mga nukat mo tulungan ka kadagiti awi mau. Ay, bakas asupot. Ha? Ay, anya kamatin po tutoy. Si kamagayam. Nya kamuti manang di na. Apay, agrupo-rupa kaya mo. Abakas. That hurts you na. Ah? Ay na, pasensya kan Si kama nga may mangkigkigtut ka. Oh, apay nga da ka dito'y bututoy. Di mo kunaan nga agtrab-trabaho ka dito'y palingkay. Ay, kawang mo'y dagis naman ang di na. Way, tultulo nga. Dagiti ado ti pinalingki na. Kano manutitid da kanya kay, may alatan na. At least, adayin kam kaw. Mayat man ta napanunot mo dayta. Maalaman nga raw. Pakibagkat man nga raw dagito'y pinalingkay. Tani, madagsananak launa yan. Sapay nagadayo dito iti paradaan ti tricycle. Sana bale, taikan kanto iti tangdan mo, bututoy. Ay na, agyaman naman ang arigla daw. Nana Brown! Adto yung diyang pagatang yaw. Nana, adda kayo ka diti tabalay yaw. Ay na, pasensya kan ha. Madama ngamin nga agkupkupinak iti linabaak. Naghatang mo ka di amin, balasang ko. Una na. Oh, atoy. 2 kilo a karnit baka, 2 kilo a karnit manok, may 1 kilo a karnit baboy. Talusupot apang pakbat. Ay na, agyamanak adi na, balasang ko. Mala, kukwa mo no adati baryana.
Pagpasahim mo ten, no ada papanam. Ha? Ay, wala na. Uray ka na yun. Darmo, adda ako. Nay, nasaya at matadakan bakit? Gumusta mo dyan nakisarabuan bakit? Ah, ay na. Nasaya at maitlakay. Ay na, nagaduti impasarabo na kanyak ko naman. Adda ka perfume, lipstick, lotion, sabon, dilata, chocolates, kandulyar. Asus, Ay na, bak nang atalaga day jay agayim ka. mayat ano kasta bakit? Kahit nakapalengke ka nga raod. Ay katuan na. Napan ko biit impasukat jay dulyar. Kalpasan na, napana kon ijay palengke. Ayun gayam, nangal daw kayo kadain. Ayan nga ni Carmina. Nalpas kamin bakit? Mabisin ngamin unay di anak ta. Katapaman analpas, napan adagos iti karuba. Amumutain, ado ti kay ayam na. Iso asaan ama ibalbalay ni Carmina. Oy, Tata Naldong, amok ti sindayo. Ha? Kasanumat nga amaw, neneng. Tamakitak ngamin day ta green di tangipon niyo. Ya. Apay, saan kay ka di ka agsidsida iti karne, tata? Pasig ka di bulbulong ti sidsidaan niyo. Ha? Amom, neneng. Na may mayat anat nateng disidaan tayaw. Ngamiti karne. Malaksid ana imas, healthy pie. Apay, saan ka kadigag sidsida itinatang, neneng? Saan, tata? Kanayon to pa'y akarne ti sidaan mi. Kinapudno na, saan laang amay may sa aputahe ti sidsidaan mi. Kasla kumaitay. Talo klase ti sindami. Adda ka dita a fried chicken, lauya, kan adobo a karne. Ah, Saan kami nga agsidsida iti bulbulong? Ew! Ure awan ti mangmangan, no awan ti naimas amasida, tata. aniya. Imububingan pa laang dayay. Ayam ay saus. Ada pang pangasnan. Ay apo aya. Nay, dumaya mo kamat kabsat. Apay, adda ka di parikot? Ay, kuwa kapsat. Amawm. Adaman pang pangas jay kakaisuna nga anak dadi na kendarmaw. Jay Carmina tinagan na. Agasam. Tapasig ka no akarne itisid sa daan na. Sana pa'y ko na. Nauray awan ka no timang bangan. No natang tisidaan na. Ado siguro ti kwartada nga igatang da iti karne. Di na ba kay? In ka man iti palingke. Tagumatang ka iti naima sa masida. Kas kumaitian niya, lakay. Tay mantahong bakit? Nabayagan kahit ajak nakaraman iti kasjay. Ha? Ala, yig mo nga rin igatang ka, lakay, tamapan ako. Sa paakon, tapno fresh ti magatang ko atahong. Alas 7 pa ilaang itibigat. Mapana kong ije palingke. May mayat metla ti masapa amapan ije palingke. Tapres ko ti magatang. Hay, kuma, adamanen sumangbay agrasya itang agsapa. Ha? Ni matatanaldong ti masabat ka. Nay, adan sa papanam di na balasan ka. Ha? Ay, kasta nga ron, tata. Mapanak ije palingke. Da kayo ngay, tata, papanan nyo. Kinapudno na, mapanak kumamat kumatang iti masida. Ay, mapan ka malagaya mi jay palengke. Agpawitak lasan abalasan ka. No, adapan nakabalin na. Ay, katun na, tata. Sige,
mabalin lata. Oh, anya ka diti pagatang yaw. Ay, tay kumaliyempo pala sangkaw. 5 kilaw. Kan 3 kilo asa ka ti manaw. Day tay manaw awagan da iti Adidas. Aw, nay pala sangkaw. At to'y ti igatang mau. Kanay, agyaman manenwag. Ay na, awan problema tata. Di oray man kat kanayon kayo nga agpaw ay. Ne, apay da kita nakadado akarne, bakit? Di mo kunain. Aniwat mo. Ah, Imbes nga agsao-sao ka dita, yawatan naklatan iti plato, takisayak da ito liempo kun Adidas nga impagatang ni Tata Naldong. Darasong! anya? Ay sus, bakit? Isardeng mo ka din day tangar aramidem. Intun kuan, maamuan dati kastanga style mo. Abay, saan ka kadi ay amabain? Ay na, nagadukit sa umom. Siyak man laang ti mangala. Ala, agpaigid ka man. Di mo amo ti dumiskarte iti panagbiag. Bakit? Saan apa nang diskarte ti kasta tapanang loko iti pada at tao day ta? Isardeng mo kumamutan ati kasta, amangan no pagbabawyam tulaang iti udi na bakit? Oho, kasta ti bagbagam kat agsidakan tumulaan. Ah. Style mo mo't darmo, bulok. Ha? Ay, kapsat veron. Awan ka diti madmadlaw mo. No kasta nga agpawit ka kinidi na sa jepalengkay. Aha. Kwa, kaslawan mo't kabsat. Apay aya? Ay, kuha na main. Idi nagpawitak kuha na. Kurang-kurang madyakar ni aginatang na. Angam, jakpay kami nakasarita. So ajakpay siguradaw. Nasaysaya at mutlaang no kasaritam iti personal. Iti kasta, malawlawagan ti amin. Narigat mo't no basta agpabasol kay latan. Damagam kan kwa na imbag. No apay ako rang jay karne nga impagatang mo. Nanang, kaya't kuman mo tinalinta ang mais. Nakitak ngamin jay kay ayam ko amang mangan iti mais. At dapat ti burger na Kaya't kuman kumamot ti kasday, nanang. Ay, agtal na ka man si Kakarmina. Sumrumang nga tanti kinaman nagapal mo. Alamot din nanang. Please. Kaya't kumo tinalinta ang mais. Agtal na ka kunanay. Kaya mo, takudutan ka. Di na. Anya ka di day aya. Apay abugbog kawam ti anak ta. Carmina anak. Apay. Anya ka di ti pagkaskastam. Kaya't ko tinalinta ang mais, tatang. Ngam saan nakmat kayat nga igatangan ni nanang. Kasano ko mga igatangan ka, kat ijay pa ipalingki ti paggatangan itinaling tamais. Ay, buwisit ki di day tamais. Ay, si Kakarmina, teenager kan, ngam kas kapay la 5 ti taon nang agpampanunot. Malaos to daytan. Malaikan ka iti kwarta bagay. Tain ka gumatang iti mais. Tay saan pa'y analuto ti gatangam tasyakton ti manglingta. Gumatang kan tumatan iti sidaan tayo akarnit baka. Tay para imbaligtad Maala bakit? Inkan. Nagatang kun tay pagmurmuryutan ni Carmina amais. Kastamot tay 3 kilo adipig asaba apagatang ni Manang Tala. Ayun, kisayak tuman day to yun. Mangiprito aktuman kita. Man dita midsection. Tagatangot jay karni ti baka apagatang nila kay ka. Kan kastamot ten ti ikan. Karnit manok, kan karnit baboy, apagatang matdanana viron, kan tatanal daw. Ay sus, agumaak manan iti karni. Ayun, dapoy merienda ka nga impagatang ni Sulay. Para kano iti anak na. Kisayak tuman da jayon. Kanapyalain apang ramanan mat ani Carmina.
Ay, nagmayat talaga ti kasto. Tangdanan dakla nga ruda. Kiskis sayak pa'y dagito'y pagatangda. Oh, saan ka pa? Kay di na lang yan. Nay, si kamat kapsat birawn. Papanam, kadnay, ting hatal daw. Inak man di tabalay da Dina. Agasam, kinilok na gito impagatang ko. Kat naambak akurang-kurang magayam. Aniya, ay, kenoy jamat ti papanak. Mala agkuyugtan amapan kapsat. Dina! Dina! Luktan da ito daw, tagsasarita tayo. Nay, da kayo matgayam na nabiron. Tatanal tong, anya ka diti maipaimi ka da kayo. Ay na, ayan tay na switik nga sa wamdarmaw. Parwaraman, tagririn ni sot tayo. Ha? Apa yun tata? At da ka di basol ni Dina ka da kayo? Kasanaw, kurang-kurang taginatang nasidaan may. Namukla ko maakas tati ugali na. Jakla ko managpagpagatang kunkwanan. Hoy, nanabron, tantanang man mo ti panagsasaw. Anyat panagkunkunam kanya, sweetie? Ha, tapno amuyaw. Nanabiraon kan tatanal daw. Ado ti kwartaming da kayo. Iso asaanan amasapol nga agsweetie kakpay. Tapno la makaraman kami itinaimas. Babain nyo. Da kayo lang arudan, tinagkid daw iti pabor, da kay pa'y tinatangsay. Ala, pumanaw kayo dito yan! Manang Dinang! Manang Dinang! Ay, bakit anal alas? Ha? Anya kamitin bututoy. Kanayon naklakig kitutin. Apay aya? Ay, sorry Manang. Kuang ameng. At ako may pawit ko kada nanang no mabalin na. Agawit kayo kaday? Ah? Ay, kat mabalin lata. Sige, yag mo nga rudin, tani. Aldawon, agluto akpay ngameng. Dahita, Manang. Karni dahita. Nagtataba. Pakibagam taon kin ni nanang. Ay, sos, mudtoy nga rudin. Sige, tayo nakaw. Na, nabso na mulatan tiyo. Hindi na pwede nang mo. Di ba baka amay? Una mo dati. Ay, tawaga man lang ni nanang ay. Nay, nagbanglo mo talot lutuan mo bakit? Sitsaron sa mo dahita. Wala kay. Naglaing at talaga at dumiskarte to asawam. Mana, ayabamon ni Carmina, tamangan tayo. Adumanen aklasay to'y sidaan tayo. Hello nanang. Naalayo ka di jim pawit ko kini Manang Dina. Tay ka di tabtabangay bugbog kao akanan dagito'y baboy mau. Ay wuna nakaw, naalakaon. May nainya gitay. Agam nagbasi mo day. Kunak man no 5 kilaw tay impadawat day tatindera di tapalingkay. Kasla tal-talo kilo laeng mo day anakaw. Ha? Ay, kano 5 kilo na yan nanang. Sige, nagawid ang malangan itong malay. Lakay! Nagsakit ti tiyan ko. Ay na, Jackson, mas maalan ti sakit na. Anay. Ay na, uray siya bakit? Maulawak sa apay kiting. Ay na, kasano na ito yan? Ay, Carmina! Ayan mau, umay ka man dito yan akaw. Nanang! Tatang! Anay ko! Nagsakit unay na ito tiyan ko! Anay! Dakayan! Karuba!
Tulungan na kami, pang-asiyaw. Ipanda kami kumay sa ospital. Alanay ko. Nakapuot kay magaya, manang di na. Manong Darmaw, ang ni Carmina, unconscious pa ilaing, kaputi pa nakapuison na. Ay na, himbag lakit din tayo may kayo. Dadaol mo't gayam di karne, ngayon saron mo, di nabalasan ko. Bag nga raw, itaray na kayo adagos dito ospital. Tano saan ang mga ano na tayo kayaon. Di nakto mga mindangdang ganit agsasaoak pa ilang. Manang di na, kani pabugbog ko kumakanan dagay, babay ko dagay. Tadadahil ka, ngarap dagay dagay. Agsasawak pa ilang amin, karinabso mo mga dagos, at saka pimanaw, mana. Di na bakit? Agserbi mo siguro nga adalkan ka dayto eh. Kat sapay la ko ma, taisardang munti pa nagtingi-tingim ka dagiti ipagpagatang daken ka bakit? Ay na, wala kay. Saan kuntun ngol ulitin? Kat pakawanan da ko mana na veraon. Tatanal daw kan bututoy. Ikari, kag balbaliw ako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Mary White. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.